Tama na manugsukot ta buwis, daw makasasala ng mga itaw na giling kay Hesus, agad mamati ta tudlo din. Tungod pabayaan ng Hesus na mamati kikanan mga makasasalaan, mga presyoya daw mga manugtudlo to mga sinulat Moises, gagumod nag-istoryahay. Yan itaw gabaton ta makasasala ng mga itaw, daw gakaan panaduma kidanen. Tungod ta pagumod ta mga presyo, daw mga manugtudlo, kaistorya Hesus kidanan ta paanggid na ilingti. May itaw na mga karnero dinan isya gatos. Daw maruwad isya, simpre bilin din anay 99 yan na anta paalaban. Daw ngitaan din isyaya na naruwad hasta na makita. Daw makita din, pasanan din daw den muli na may kalipay. Pag-uli din, umawon din iyahan na mga aray, daw mga silingan, daw mambal. Magsadya ki, tak nakita koon karnero ko na naruwad. Sugiran takyo na iling mantan na mas bakod gid kalipay ta Dios, daw iya na mga anghel na anta langit, tungod ta isya na itaw nakasala na ganelsel, daw padilian din iya na mga sala, kaysa ta kalipay tungod ta 99 na matarang na mga itaw na dili kinanglan magnelsel. May bahin na sinsilyo dinan 10 buok na pilak. Daw marawad isyan, simpre magtutod kananan talampran, daw magsilig ng itaan din gid tamyad, na anta iya na balay, hasta na makita. Daw makita din, umawon din iyahan na mga aray, daw mga silingan, daw mambal. Magsadya ki, tak nakita ko on sinsilyo ko na narwad. Sugiran takyo, na iling mantan, may bakod na kalipay Diyosan, daw iya na mga anghel, tungod ta isya na itaw nakasala na ganelsel, daw padilian din iyahan na mga sala.